Sige ha, muna na atong patatanan ha. Sige, sige. Basta walay tikasay. Laan may as bunjing bay, kimuhilak may nagmupilti. Maog yun. Sa una naman to, katong pisot pa ko. Takloy, ako'y kabidor nimo. Ay, Charmina! Sige, tara oh! May pa si Takloy bay, kinay kabidor. Ako di ay, pwede man magkabidor pug ko. Na, si Kiray pa dyan pakabidor bay. Di man nakabalo mo ihap og lastik ko. Kiray, pila man daw ni Kiray. Ah, kana? 3. Na! Hurot imong lastik ko, Joyax. Tarungag, iyap kiray ha, kay hawad ba kay ko. Pagtira na ko, harbot may natanan. Ay, nakabala ka, Juyax. Ako lagi ng tarongon. Salig lang sa kuha. Sige na! Magsugod na ta! Game ano na? Sige. Sige. First ko! Sikan ko ha! Indaw si Bunjing! Kasan man katakloy, imo man ang gihuyop akong lastik ko. Daghanap po ninyo gistorya, oy. Pagsugod na mo. Mao gyud. Dugaya po na magsugod, oy. Sugod na. Tanawag tarong kiray ha. Tikasan man ka, Juyax! Isipin man ka! Mo pa gani pagsugod bay, nanikas na. Steeping di ay. May pagsibunjing akong gikabidan da. Bala kayo, bala. Sige na, Takloy. Ikaw na dayon. Tarong ka ha para managhan at plastiko. Sige! Hawa na diha! Ay ako na! Manulak mo noon ba, di mo kakaulat. Kay bala man ka, bukay pa siya ka mo hawa. Ako na! Stepping mo buka takloy. Stephen kay ko! Para makres niya. Sige! Nagtuo sigurong mong dili ko kaigo. Wow! Yes! Naudan ako, oy! Hurot pa! Wow na na ako, Takloy. Sige, Charmina! Isa naman ka buhok. Oh no! Isa raman din Takloy. Pakabid-kabid pa ka. Unya butalo kanda ko. May palay mo, Sarmina. Nabay isa ka buhok. Ako, wala gyud oy. Ako na po, be. Mga bala kayo mo. Ako'y hurot na. Mabuka, di daning bunjing, oy! Bantay, bitaw di ka kaigo, ha! Dilakon naman ang bataan na. Kapayason ba yun? Tanawa lang. Watch and learn. Watch and learn, Japon! Tanawa lang ha. Wala yun ni stepping. Di para sa inyo, mga tikasan. Bunjing, kami na lang kabidor nimo. Bahala mo. Karon pa mo kabidol, kay waman kaigo inyong kauban. Bantay, dito ko rin ha. Baraw! Partida pa, di ko mo tanaw. Piyungan pa na ako. Tanawa. Dili pa na ko ibuka akong mata. Hurot no. Hala, na si Damulag. Lagan, Sarmina. Nagunsa mo din sa kong teritoryo! Patay, Juyax! Dagan! Ala, nanagan sila bay. Wa pa ganina akong ibuka akong mata. Kaya nahadlok man mo. Kaya wala naman mo yung lastiko. Ibuka na ako akong mata. Kaya kuhaon na akong lastiko. Nabulag! Lagot kay mo, ha? Dili mo magladula sa kong teritoryo!